Sun.Star Julia Barretto niingon nga dili na kinahanglan ilisan ang iyang last name nga gikan sa iyang amahang si Dennis Padilla. Ato sa press conference alang sa iyang 18th debut party, ang young actress nagkanayon sa unang higayon nga there is really no need to change my last name. Ang maong statement gisulti ni Julia pila ka adlaw human nag-post og halagway sa Instagram kauban si Dennis. Kahinumdumang ang relasyon sa duha giingong wala sa maayong kondisyon, dihang midesider si Julia kaniadto nga ilisan iyang tinuod nga apelyido nga Valdivia aron dadon ang Barretto nga apelyido sa iyang inahan nga si Marjorie. Apan karon do na nasab mga taho nga damage control o publicity ang lakang sa aktres nga makig-reconcile sa iyang amahan. Si Julia sa iyang habig giklaro nga dili kini mao iyang intensyon. Matud niya iya kini gibuhat tungod kay amahan niya si Dennis ug gusto niya nga naa kini atol siyang special day sa March 10. Sa Showbiz Chika, Maris Puyo.